Gipangbungkag o gidugmok ang minilyong kantidad sa mga illicit nga sigarilyo nga nasakmit sa taga BIR. Lakip na ang mga machine sa paggama ning maong mga sigarilyo. Ang report ni Nico Sereno. Gipangunayan ni Department of Finance Secretary Frederick Go uban ang mga opisyales sa Bureau of Internal Revenue ug sa Bureau of Customs ang destruction sa mga iligal nga mga sigarilyo nga ilang nasakmit. Ubay-ubay nga mga kinahong sigarilyo ang ilang gipang pulpog o gihungit sa shredding machine. Lakip sab sa gipangguba ang mga cigarette production machines nga nasakmit sab sa taga BIR. Gipangbungkag ang mga makina aron dili na mapahimuslan kini. The legit dealers of cigarettes, mababa halos yung presyo nito. Kaya, and they are not paying any tax at all kung sakali mang ma-dispose ito through the local retailers. That there are machines that were also confiscated, they were used in the production of these items. Gawa sa mga kinahon nga sigarilyo, lakip sab sa nakumpiskar ang mga materyales paggama sa sigarilyo mismo. Sinakong tabako ug rolyo sa mga papel ug foil paggama sa mga sigarilyo. Gibana-ba ng 240 million pesos ang tax liabilities o kubrahonon unta sa maong mga butang nga nakumpiskar. Nga matod sa Department of Finance, mapunta-unta para sa mga programa sa gobyerno. Because this is like a cycle. You have to end the cycle. When you confiscate, when you arrest, you confiscate, you have to destroy to ensure that it doesn't find its way back into the system. That's why we decided to hold this event here. Kahinumduman sa miaging buwan, ubay-ubay nga mga container vans ang nasakmit usab sa NBI ug customs nga dunay sud nga mga illicit cigarettes nga imported. Wa pa kini giapil sa destruction nga gihimo sa DOF ug BIR kay nagpadayon pa ang pakisusi. Based on our own system, hindi naman siya accredited importer. And also, the documents that we found na nakalagay DTI, apparently it's also a falsified document. So technically, we're not privy that it's already with the NBI, no? Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.